Truck driver nga wa motahud sa traffic light hapit makadasmag sa duha ka nag-motorsiklo. Ang Panghitabo nahuli-cam. Ang report ni Dumabo. Nahuli-cam sa CCTV sa Talisay City Command Center sa Cebu South Coastal Road kining hapit makadisgrasya nga truck. Makita nga unang naghunong ang usa ka motorsiklo nga pa left turn. Samtang ni hunong usab ang laing motorsiklo nga nagsubay sa middle lane. Sunod ba kita kining truck nga nagkarga og container van nga gilihayan ang duha ka motorsiklo ug tungod niini midaro sa mga traffic cone. Samtang milahos na lang padagan ang usa ka motor. Mato di Joy tumulak hepe sa City Toda nga kun wa pa makadungog sa serbato sa truck ang driver sa motorsiklo ug wa dayon kalihay hayan maigo gihapon kini sa truck. Miangkon siya nga hapit na mustap pero namasin siya nga makalapos pa. So wa ko na siya magdahom nga ang katong motor nga nasa ang atubangan mohunong. Pero atong tayo mapaghunong sa motor, stop signal. Nakaselbato siya, unya pagsigig selbato niya nakabantay itong backrider, mao to nga may abanti sila nga riskilid kay kung wa pa to sila kaabante, igo gid sila. Mitahan ino ng driver sa truck dihang gisita sa mga traffic enforcer. Sa dihang netubang kang tumulak, ang driver nangatarungan nga gadali siya kay giduka. Gawa sa giisyo nga citation ticket sa reckless driving ug beating the red light. Ang maong driver ug operator sa sakyanan ang gireklamo ngadto sa Land Transportation Office. Kuwang gid siya og tug, kuwang gid kay siya og tug. Unya human kining kadali pud siya. Head sa operation sa LTO nangay kog advice niya gahapon. So mo to yung advice nako gahapon dayon nga naghuwat siya sa ORCR, licensed driver, ila din kining sampinahan, padadaan nila og show cause order ngadto sa ilang opisina. Sir, ang operator sa kuan dili ra ba I-appeal ang operator. Oba ni Godfrey Rilien, Dumabo. Balitang Bisdak.